gamit. Nang yaw, ari nagka-card no. Ito, masama. Pati pala po. Ako sa na. Tagan ba ka mapalit sa og pick-up tapat tawag mga gana. Bye. Bye. Nya kita kay hilig man tag t-shirt. Paniwang ako lang sa ako mga dili man sa paniwang ako lang sa ako Magpa-daring og suot kamay. I have too much clothes on my body. Kompetensya sa alam na dito. Na positive on dito sa ubos bago. Tabi. Ha? Kaysa? Ang nag-case ako ang earbud. Ay. Nalagay dira. Pero dili ko gutig palit og mga sanila. Karon kay sa siin naman. Wala naman pareho sa una nga ka-promo sila nga high heels na